Hoy, day! Una o, sago kang kadali-dali man ka! Tagaan og 2,000, day! Ni Kapitan! Hoy, nga no man ka natagaan maka 2,000 ni Kapitan, ni ka? Hoy, unsay ni Hinto ka ra po na imong kakatol. Tagaan ko ni Kapitan para ko ni atong Calamity fans. Hoy, nga no wala man kumapil, ana! Basig, wala pa kayong sugot ang hinganyo ni mo si Kapitan. Munang ako, yung sugot man ko dayon. Di, dol-dol jud ko sa luwag. Maduol-duol karon sa luwag, sulod ka na ako og kaldero noon. Nga no nga magikumaapil, ana! Nanbaya, kamo lang may magsabot ni Kapitan. Basta kay ako. Najud ko ito, okay. Hindi gini maayo, atuon ako sa Kapitan! Tulati ko day, ubanan ka na ako. Pag-usa man ka, mabalik ka bukahata. Ubanan ka na ako, buwan. Hoy, Kapitan! Oh, bubang, naman to. Nga naman nakadawat man ni si Alberta og 2,000, nya ako wala. Ay naman kay si Berta na lista man na. So ako wala. Sumala na mo kung nalista baka o wala. Mama, ako may pangutano ni mo anak kap, na kamo may taga-barangay, kamo may maglista ana. O so kung kaya wala ka nakadawat, wala ka na lista. Mauna ni problema ron kap. Huna-huna pag ayo kap, balaw bin ako nimong binutar, aron moabot ra ka ng pisto ha. Unya karon na noong naiinane, kalimta namin ninyo. Mateo, kabahin og lista, wag ko inahaw na anak kay sekretary nako ang nakabaluan na og usabot ka ng kwartagi kan binagdis dili binagdi kan sa barangay. Dili kap, sala ninyo na kap, kay kabulukan kami sulit na butante mi ninyo, nya dili na noon mi ninyo i-priority. Ay kanay. Sulit ba day kang butante ni Kapitan day? Sus, day, sulit kay mi anak nila, day. Kay kana pa na o wala pa ng among membro sa among pamilyang bayti may kabok, di na mahimong kapitan ron, day. Kay usapod, ubot kaming pamilya, makatumpag mi og kandidato, day. O parehas dito day, kay kami, nabintay mo man pamikabuok. Pero api na nuugangan na mo binalay anak day. Ah, grabe po kayo naghahana kay day ninyo, day, Roy. Matay, nahapit nyo masakop yung usa ka barangayan, pagkaulagan po kayo na imong papa, Roy. Ay nan, gidaliman ka anang kapapang kinamagulangan ng 30 kabuok day. Hinan. Naminyo po na og 30 kabuok babaye. Asus, Ginoo pa kadagha. Nanganak pag inagtagur ha. Hinan, barabi pa ka. Ako rin wala maminyok, ay bayot man ko. Di na ko maningala, day, kay suhi man ka, day. Pero wala ka maningala, day, sa kadagan ka ni mong ipangingala, pila mo kabuk sa iyong pamilya. 2,000 ra imong nadawat. Ay inay naman ang atong Kapitan. Pero may nalaman po ni day, nabintay na may kabuok, tagbayin timi ane di. May naman ipalit og lugawon. Ay, kay dalo ng Kapitan, kurakot. Mauna diha. Ayaw ko istorya yung nanay padudungugan ko ninyo ng kurakot. Ang kuwabe, minayo ba ng akuan ninyo? Kay minayo pa lang imong akap, mamang umiangayan imong tag-2,000. Aw nahala na rao. Aw ka na, naraman di ay na. Oh. 500. May raka ka matay kap, ka Alberta 2,000, unya ako 500. Asa man ang 1,500 sa imong bulsa gikurakot. Ay kung istorya anak, ako ba nakagoli yung kwarta, dili ba nagdis na mo yun de. Mama, taga-DSDS ang mubutan mo matag eleksyon? Mao nang ay kong basula og moron ako ikata, kay moro gina akong kwarta. Aw salamat kaayo ka, pero sa ay napagdahom na mudaw ka sunod eleksyon. Panghatag mo kwarta. Uy, day. Oh, Nakaila ka na niya? wala. Isa mo na. Maunang wala ka kaila na day. Tungkol kadili maguna siya taga-dire. Nan mo nang wala ko kaila, kay di man ka na taga dire. Pero duda ko day, vlogger na siya. Musa ka vlogger nga na pordoy. Dili, gapasi pa na siya pero naani mga kamerahan ng kilig-kilig day. Na nag-vlog na sila. Pagsurdya day oy. Lagi day, panigurado ginakuha. Vlogger lagi na. Dayon, unsa may labot na itong mablogger na mo? Mudool ta, magpa-picture ta. Dili pod. Dagan ako nakita na sa YouTube day nga. Magpaasi para sila nga pulubi sila. Day, mga sila ng mga tawo og kwarta. Di upili yata sa tawo, i-times 1,000. Example, mga tagaan ni mong piso. Tagaan po kagus kalibo. Pagsure po niya, day. Lagi day, tinood lagi na day. Muna ako nakita sa YouTube. So sa ato, pag muhatag ko anak niya kwarta, mubalik na ko, times 1,000. Oh day, legit yun na kayo day. Muna day, we para mga dato ta day. So, muhatag ta.